أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kaysa mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala na susad Nabi Waqqas na suming ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tigin na Ya Rasulullah ud'u Allah an akuna mustajabud da'wah. Hey Rasulullah na pamang ni ngaranggo Allah ang bali ako ataw tatariman supang ninian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kegenyan ipuruin ang balaliman yan. Namang nisiko Allah sa emanan yan na Ya Allah na balayang kasih Sa'ad atau tariman supang ninian. Mungkin Rasulullah na bunyin pinggunan na ko Sa'ad susay o pamakong galabakan yan na mata-mata na tariman Allah ta'ala sa emanan yan na mga pang ni Sa'ad, mga pang ni emanan Sa'ad. Tigro sallallahu alaihi wasallam Ya Sa'ad atib mat'amak takun mustajabud da'wah. Hay Sa'ad napakapiang ka sa mga panganang kanaka di ka kinainon na halal pananggiling ka sa mga haram takun mustajabud da'wah kamanak balik ka ataw at tatariman sa emanan niya na pangninian. Ipundo ng Sa'ad Nabi Waqqas na dinken na inunta na emana sigurado emana halal. May kaysa Sa'ad Nabi Waqqas na nakambingiran arusiran ng kuwa sa emana nagata sa papaginom niran na may kaysa naging kota kambingiran na may kasul sa giyong kota emana na isa kumakalama-lama emana niya na mga siringan niran na may kakan sa giyong kota mga pangutan-utan na naging kota emana niya na kalama-lama o emana niya na siringan niran na ipunro na susaad na sabab sa giyong kota kaya pananggilayan sa emana niya na haram na emana niya na ginkan na emana kumuha sa gatas sa giyong kota emana kambing amana niya na napapagayaman niran. Taman sa ramig miyaw patagiyang ko tema na kambing na man niya na Sa'ad na doon makakuha sa giyang ko tema na gatas sa giyang ko ta kambing. Si kuya man nakiyada to Umar bin Khattab amibalis kanya na khalifa o mga Muslim na inasay no Umar bin Khattab sa man na Sa'ad si kuya man na isa ko mga ingid man na mga Muslim apbali bilis kanya no Umar ay man niya na gobernador sa giyang ko tema na darpa. Ay debete no Umar bin Khattab nasubili niya ng mga dato sa giyang utang mga ingdo man na mga Muslim na ipkip siran na man na Umar ipkip ang naging utang mga dato ay sigo man na Umar inasay na Umar ababad na mataon sa giyang utang mga tao aman na diran ipngulalan so man na magalabagiran na isu Allah Ta'ala na gusto mari Allah Ta'ala ko Umar bin Khattab kaso Umar bin Khattab miya sa inkiran sa giyang utang man na magalabak paganda sa tutul so Umar bin Khattab na sumiyug sa katawa dato ay kipian so emanan nakababaliw dato emanan Sa'ad Nabi Waqqas sa giyang emanan sa mga darpa. So kaya pa kung magiyang kota susugo na Umar bin Khattab sa giyang kota darpa napagampagan na binisitan yan na sa emanan padiyan. Kung makapamisita sa padiyan na umatang ka din naman na dabon mga haram dabon lumalang ka paharam kagupon lumang ka sa panganang kanaharam ko magigid nagito ni padatos ama nakapakatano emanan niya na tibo Allah Ta'ala ko magigid kagupon makadakal sa kuno mga tawa haram na datiriman na emanan Allah Ta'ala si ko emanan niya na mga pangniran kung masigurado dabon haram na ini kay pian emanan niya na sa masjid may mas wakto sumiran sa masjid emanan niya na misembe ang siran sa giyang tagay pakasembe ang iran na may timo-timo sumadak lataw si ko masjid na tuminindig agyang kota susugun Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kung makatinig na tigin ayyuhan nas alakum shakwa ala amirikum hayes ka na mga tao tigwag yung kota sigo Umar bad na reklamo niyo sa giyang kaya dato iyo Sa'ad Nabi Waqqas saka nasusugun ako Umar ay kipakan sa kano pag ikipakan naging kaya dato iyo maginuntulan na gusudi alakum shakwa ala amirikum bad na reklamo niyo sa giyang kaya dato iyo at yung mga tao na faidahum kullum sakitun langon siran ramaranak sadap pero ada reklamo namini siya giyang kutema na niya na dato peruman tina'alakum syakwa ala amirikum ay mga tao na pamanadan na reklamo ni siya giyang kaya manadato iyo Sa'ad Nabi Waqqas sa mga tao na dan na bumitero dan na bumikukaw ay man na yan na dan reklamo kaumagan niya man at tumalikod so kaya man naging utama ma ay man nasungko Umar bin Khattab kamali sa masjid kam report nakuha man na niya na misampay kong petong masjid na tumalikod sa katalo. Sa minisya sa tingin na billahi alaikum alakum syakwa ala amirikum. Man ang gulo lang nakiko yung arano Allah. Mata nakiko Allah. Pamanadun na reklamo niyo sa giyang kayamanan yan. Nadato iyo. Laday sa katao mga tao sa giyang utang masjid. Ato mininagtigin na ama an nakasaalta na billah. Agis kaninisya kami nga ba namimataan ka pa ni nasarapan sa yung arano Allah. Nasusakan nun natin yung sakan nun. Naad na reklamo kang saging nga dato ami. Bagay na natigin naman na reklamo ka nun. Na fa innahu la ya'dilu fil qismah.
Di tigam paginuntulan siku di kam bagi-bagi ko emana tamuk. Wala ya'dilu fil qadiyah. Nagu di paginuntulan siku emana kap kukumanin ko paglet-letan nami. Wala yakhruju fi sariyah. Nagu sekanian na emana di magunut sa kapagi perang sarlan siku Allah. Amana Sa'ad Nabi Waqqas na talaw, gedap. Kadikun magunut sa kapagi perang sarlan siku Allah. Pamana Sa'ad Nabi Waqqas ang giro katalaw nagugedap. Sa'ad Nabi Waqqas sa kanyang buhi sahaba. Amiyalin Rasul sallallahu alaihi wasallam amitirun Rasulullah irmi Sa'dan fidaka ummi wa abi. Ora nang giro ko Sa'ad Nabi Waqqas sa amana gedap. Sa'ad Nabi Waqqas sa sudin sukiyato kay Rabb kini ka amana kagdemo Sa'ad Nabi Waqqas agi yung utwato na pelalin niya Sa'ad Nabi Waqqas. Na ini puro Sa'ad Nabi Waqqas ang balaliman yan. Yung Sa'ad Nabi Waqqas Allahumma in kana abduka hadha qama riya'an wa sum'ah. Ikad na nakan na pamakugyan ka na emana yan na ori panaka. Na pumunindig kay binitinag yun napakilay nagupakinag gaan matero amawaraw kapapagatos sa dato. Allahumma fa'atil umrah. Ya Allah napakalduwa nga umur yan. Wa adim faqran na lalayo ng kaun ya Allah so kami miskini. Wa aridhu lil fitan ya Allah napusangang kaskanyan ko manapitan na. Loreno to ni babaw sa Nabi Waqqas saliman yan. Na emanan yan na nateli ko din yan sukada to ginakanan sukada to. Sa dan na ba niya Peter gitu bu. Namiyali siya man ako mga kitab, agyang ko tamama ato minindig, adim reklamo aplalim niya sa Nabi Waqqas. Namiyagintaw siya man namiyati kapagintaw, taman siya man nakiyatin sa dunia, nagyang kaysa pangamatanian. Na man na niya namiyang atutuyo ko din sa agyang ko tayo man namatanian. Adi rin sa lakaw, nasimuntod kumakilid karsada, di mamang ni si mga tao. Yakata ay man atiri mo tala supang ni man na sa Nabi Waqqas. Miyaman na miyakan duo muriyan, miyaman miyakata sa muriyan, nagoy man na niya nakemiskinan. Ako di rin sa lakaw na umanib sagad ang mga bai. Na man ay puro naging utas sa pangamatan yan. Na man na niya naging sir di pamirupirutan. Na man na niya pusang kupitan na. Ad na sumiyaga doon na man na niya sa akong mga tao. Natigiran hay dato na inong ka nanding galabak ka. O pamakok ay ding galabak sagyang ka nagalabak ka na manguda. Adi mamirupirut sa man na niya na mga raga. Na man ay pauwi nga meron. Naskap na man na niya lakulokos ka. Ay Peter agyang utama. Umada af'al. Anto na isuwang ko. Kad asabani du'a rajulun salih. Pia kata narakan wallahu ta'ala gyang utapang niyo sa kataw ay man na niya na mapiada to agito Sa'ad Nabi Waqqas. Pagariya, kabaya ka na tariman wallahu ta'ala sa mga panganim ka nagong mga simba nga atib mataamak. Na man napakapiyang ka so ay man napanganang ka. Di ka na inunta na halal, pananggiling ka sa mga haram. So Rasulullah na piteruyan, inna Allah tayyib mata-mata na so Allah na mapiya. Dahil terima niya na inunta na mapiya. Na mata-mata na so Allah na nisuguyan ko mga nabi, mga mu'min inisuguyan ko mga marateya, sinisuguyan ko mga nabi. At sigullahu ta'ala, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'amalu saliha. Kaysa ka na mga subwa, sigullahu ta'ala na kung kang kanok ko mga pipiya panganangkan. Nagweman na niya ng galabak kanos sa mga pipiya. Ay kasabutan sa ginakatero Allah, tigo mga mufassir, na so Allah na piyakaw na niyan sukakan, nagubusukang galabak sa mapiya. Kanabaya-baya manan yan na mas importante suka panwakot yan. Ay kamatang benar yan. Napad sa di kagatari mo Allah ta'ala kung mga pangani. Nagupon may panok ko lawas o taw nagyang gote man haram. Oray namin ibarat sa Rasulullah sa man ibarat sa gyang hadis sa tigina. Wa dhakara rajula as'asha aghbar yamuddu yutilu safara ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila sama fayaqulu ya rab ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Ini barato Rasul lagi ngutas sa katawa dato. Amana niya di meleleg sa mautan na darpa. May nga kukurotod na bukiyan na gumyakay tam na aynin sa giyang kutakawat na naman niya di kapalelayag. Yang mudu jadi hila sama ay pupurin ng balalimanan sa langit at panggurok nin so Allah. At yan itero na ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ay kadanakan ya Allah, ya Allah, ya Allah. O mataamuhu haram. Sa panganang kanya na haram. O masyarabu haram na sa panginam niya na haram. So ay manabang kalay na haram. Na hindi pa kalalawasan na haram. Faan na yustajabu lahu. Nandad mga diti Rasulullah katerima si ko ay manapang ninyan. Mga pagariya. Manindingan-dingan tano tariman wallahu ta'ala sa mga simbatan no nagu mga panglitano. Naukabayatan na tariman no Allah na pananggilan tano sa mana haram. Kamata-mata na sa haram. Napadanan ko ay mana di kasabapi sa di katerima Allah ta'ala ko mga pangni nagu mga simbatano. Balasan no Allah siya kaya pamaginagano sa giyan kaya mana makampataw siya tano sa giyan kaya mana na makata. Amana niya na napumang ni Amerikano. Aso ay mana niya na mga pagariyami. Amabayaw tuntut sa elmo. Nakapakay man niya na manalala nyo na man napupagilaya. Giyang ko tayo man mga bidi sa giyang kay al-fawaid. Ay man niya na mipantag sa giyang man mga wasiyat. Mga fawaid na man niya na mga pipiya. Aman na niya na mga guna. Sa mga pagaritan ng mga ulama,
mga murid na dyan ni mamagusay balasan Allah subhanahu wa ta'ala na paano ko salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.